Nala ko i-share ninyo kay sa kadugay na ko nga trabaho, sa kadugay na sa nako nga nagdala og mga tao. Nagid tay mga tao nga kapuyan sa trabaho. Bisan kita kapuyan na tag panarbaho, dugay na kasi tig panarbaho pero walang gihapon. Or maabot sa point nga i-question ang imong kaugalingon kung sakto ba nga magtrabaho ka? Pero kanilang sa kadaghang nag-need og trabaho, dali ra jud kaayo makakitag laing trabaho. Daghan kayong kumpanya. So makaingon ta nga, dali ra jud kaayo ta makakitag trabaho, makitag lain. Pero sa kalisod-sad sa panahon karon, dili sa tadahayon makakitag trabaho. It's a reality. Sa kadaghang pwedeng trabahoan, dili inana kasayon makakitag trabaho karong panahon na. So lesson learned mga higala. Kung naa kay trabaho karon, kung nagtanaw ka ni nga video kung naa kay trabaho karon, na kay income na gamay, madako man na or magamay, take time magpasalamat sa Ginoo nga nakay trabaho. Ampingin na ang imong trabaho. Huna-hunaa nga kung gilaay na ka, gikapoy na ka sa imong trabaho, huna-hunaa nga daghan sad ang nag-ampo para sa imong trabaho nga sila unta ang makatrabaho. So be grateful nga pasalamaton ka nga naa kay trabaho karon. Kapoy man, tinuod na, pero laban lang. Unsaon ta man, ipanganak man tang pobre. Sa realidad sa kinabuhi karon mga higala, walay trabaho nga sayon. Sultian ta mo. I've been working for 16 years, dili lisod ang trabaho. Sayon ang trabaho kung adunay purpose sa imong panarbaho. Kung para na sa imong pamilya, para sa imong anak, para makapakaon kanila, makapaeskwela kanila, dili na lisod ang trabaho, dili kapoy ang trabaho. Lami kaayo ang trabaho kung naay purpose ang imong pagpanarbaho. Pero kung nanarbaho lang ka para ipalit sa mga butang nga walay kapuslanan, nanarbaho lang ka para imong itagay, imong i-night out, yung ingon dayon ka nga deserve na ko ni kay rewards ang kagalingon, think twice. Know your priorities in life. Happy weekend and Kong Hee Pat Choy.